Hi, hello! Kumusta ka mga tanan? Yan sa ko, nini mga lagad sa kanginan, Trifon Morales, and then my partner kapag si Randy Tayad, and then mga kabanan na makaroon sa among programa, usab, kung ako ang pasultiyon. Okay, thank you kayo ninyong tanan, no? Don't forget, asap kita, always say a prayer. Atong pagpanalangin ito sila ba magagam, mo ay atong unahon kay suunan. Siya importante, kasi manunubos sa atong mga kasalanan ng kalibutan. Thank you kay Lord, si mong ka namong grasya, matag adlaw. Thank you kayo. O ako siya shout out sa mga kayot ng akong mga amigo. Diyan dapita sa kwan sila si Marsing o si Ernesto nga ako na-meet dito mga jugglers na sila. Mga kauban na jugglers gikan pag jogging and then nga tunsab sa biking. Thank you kay ninyo. O sa tara mga bikers na ko mga kauban usab sa One Team One Goal. Thank you kay ninyo. Salamat kayo. Hindi sa kitong pag-adto na to sa Ulango, presko ang hangin, presko sa mga pagkaon nga itong i-meet ito napitas. Tanang mga bikers sa One Team One Goal sa Ulango Island. Thank you kayo ninyo. Okay. Bueno, kay Sonan, itong suwatan po karon itong hatagan o bagtagad, no? Pinadakin is usak ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Milay. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay Sonan ang atong sender si Milay. Kini akong bana, graduate ni siya sa law, pero wagid ka pa sana sa bar. Pero sa iyang pagtuo, abogado na gid siya. Maong gusto gyud magpatahod ba? O kung nganong na problema ko ang tawhana, ingon magud ini ang mga panghitabo. Panahon natin ay nag-iba kaya't sundin. Masasayang awitin, nararapat na tangkilikin. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Sumayaw sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw sumunod ka sa indak na... Ay! Wag ka kadungog! Ay! Uy, pre! Ay, pre, Benjo, ikaw manggudi ay na. Uy, kanus amang ka naabot, pre, kagwapo, pre, ni mo, pre, uy! Ay! Buyag na, harap ng panuhot. Ay, kanus ka naabot, pre? Saan na, Mare? Asa man si paring attorney na ko? Tsaba na ang attorney, uy. Huwag mo ko nakapasal sa board, good. Dali, pre, suot ka rin, pre. Busod yun ko? Sige, sige. Pubida, gimingaw na ko sa kumpare. Abogado na. Kaya may umaabot na di kang... di kampanilya, Mare. Di kampanilya, good town. Bisag kampana, di pa pwede. Ay, pre, lingkod sa diya, pre, ha. Kung tawag sa attorney. Ay, attorney naman, si Pidot. Kaliyot lang, pre, lingkod lang. Pidot. Pidot na... Uy, naunsa, good town ka. Kanyahay lang di ka kapasay sa bar, kay comics man ang imong gisigag basa diha. Day, Unsa man ang gisigihan ni magbasa ng comics, oy? Unsa man ang imong... Ginoo ko. Naruto pag yun. Pabadlong man ang taong kapidot, uy. sabay tuyo ni Mamilay. Uy, Na si Parebensyo. Naabot dahil ka Saudi, nangita ni mo. uy, naparebensya. Naalage, naasala naghuwat ni mo. Oh. Ilabay na ko ng comics good. Kanya hara di ka kapasar sa bar. Ilabay na. Ada isumsuman ninyo, pre, ha? Sigurado kayo kung magkauyon ka ni pagkauna, pre. Man na lagi, Mare. Salamat lang kay Ah, Mare. pre, sulti lago mo na ka, pre, ha? Kay mga unta. Ay, pasensya na kay Mare. Kay Mare, pasensya rin yun. Murag yun. Murag, kuan ba? Murag yun na akong nadang sa lubong ninyo, Mare, na kanirang kita. Murag yun na. Uy, kanindot na anak, pre. Hala, salamat ka ayo Ay, ani, pre, pre, ha? ang imo de, pre, ka na jacket na yun na, pre, na. Pero original na, pre. Pre, uy, Amerikana, pre. Oh, Amerikana di mong gusto, pre. Oh, natural, pre, abogado ko ko. Kabugiro, bis ka na anak ko. Lagi! Ay, hilam nila di Amilay, ha? Aral lang sagbat, ha? Ipakontempt ka niya. Contempt mong yun. As kabildiba. Biliba yun ako ni mo, pre. Unsa nang artikulo ka, pre, sa balaod, pre? Kanang kuan, pre, kanang, nalimot ko. Artikulo ba? Naniniaras akong dila, pre, nalimot ko na.
Nalimot yung ko. Mo na di ka kapasar kasi ka magbasag og Naruto. Sampar sa milay, eh. Bata kaya naaras akong di... Basta kiniyaro na akong dila, pre. Dili lang ako masulti. Tanawar ko sa imong dila, pre. Nara dito na awa pala, pre. Ang sa'yo mo, Ah. sige. Oh, Unsa man unsa akong magkita sige. Ako yung mga tanan ni pre. O lagi ba niyara sa kong dila. Unsa imong nakita, pre? Di ba ako niya sa kong dila. Ako inganga akong dila niya tanawa ha. Baga ang ugam ni mo, pre. Bungot itoy. Mauray gaayo ani akong bana hambog ra gyud kay lagi graduate og law, abogado na siya. Nya unsaon man nga wa man siya lisensya. Wa man siya kapasar sa board. Ikalima na niyang take. Nasuki na gud niya ang tigpa-take sa bar exam. Ang uban ni retire na lang. Siya wa gyapon kapasar. Paita lagi tawhana lagi. Unya, Belot! Belot! Oy, siya, stoy. Belot! Balot to. Balit ako balot to. Stoy. Sir! Belot, sir! Bilot karon. Hoy. Nay this is size dia. Ano kayo, sir? Na, this is 16 yun kayo. Di ba mo mangita ka 16? Kita na rin mo. Hiling bang kayo kang doktrikakin? Si Doktri Kakin. O, di ka ba ng doktrikakin, sir? Unsa lagi ng Doktri Kakin? Kuha na, sir. 12, 13, 14, 15. Doktrikakin! Oh, matra. Yang anong naapil man ko ng 16 may akong gusto. Ah, Jesus na unsa. Unsa may sunod ng 15. Di ba di size man? Iba ko, host, abogado ko ha. Oh, sorry. Abogado di ka, sir? Pila ning baluti mo? Kuha, 5 pesos lang, sir. Ha? Overprice ka ha? Priso ka? Sir. Ay kung tawag sir, abogado ko. Attorney. Oy, soy, nabaw ka ba kung sino nakasuwat sa Republic Act number 7851, ha? Oh. Nabaw ka kung sino nakasuwat? Bugago ra ko, sir. Di ko abogado. Sa Republic Act number 7851, nagingon, an act providing protection to consumers by stabilizing the prices of basic necessities and prime commodities and by prescribing measures against undue price increase during the emergency situations and like occasions. Ha? Nakasabot ka to? Attorney. Binisay ala na, attorney. Ay, ko kasula kay abogado ko. Mao nga illegal na imong baligya, ha? Overpricing ka, mapriso ka. Sir, attorney. Imo lang tulokbo ko. Ayaw na beri. Oo ka. Attorney. Ayaw na beri, attorney. Bebe, lima lang ba? Bakas ka. Attorney, butaan na mo eh. Kauban mo attorney Rufilo og ni attorney Buenal Guno, no? Basta magkasinabot, wa na'y problema. Dali ramang kung ikasabot ba? Yeah. Tiwas akong kaon. Uy, dako, ginikaon ng pagkaduha na. Oh, sato! Attorney? Kung sa'yo, nagkadungog ha, amingon ka dako kong kaon. Ha? Pagpakawan ha? Moral damages. Attorney, kuan, kining sorry, attorney. Moral damages, baby. Punig ko sabi. Sunod ayaw pa pataka-usulti ha? Di mapriso ka! Di lang ko musulti, attorney. Ako lang i-text. Samot, cyber libel. Ha? Cyber libel. O nun katuig ka na mapreso do, ha? 6 years ang sentensyado. Gusto ka mapreso 6 years? Dili taon, attorney, uy. Okay. Punig ko sabi. Sa! Hurot sa balot, attorney mo! Kidoti mo ko na eh! Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Que hasta parece que estoy en La Habana. diin man ka. Diin ka, uy. Unsa? Diin ka! Nabungol ka naman hinuon. Ay diara ko's gawas. Kaon ka? Uy, sa man ni kadaghan gud ani. Diin man ka ni mga balot. Dahil natag. Gihatagan ka? Abogado ko ko. Unsa?
Ako nahibaw-an nga ang katong balot gihatag ko no kay gihulga siya sa akong bana nga mapriso. Naluoy in taong kustindirog balot uy. Mao nga ako na lang gibayran. Mao nga akong gikomprontasi gyud ang akong bana. Pidot. Naon sa mga uy? Ingon ana nakakaabusado? Wa pa gani ka mahingpit ka abogado na naugdaog ka na. Unsa na naog-daog, ha? Klaruhan na yung mga istorya milay, ha? Pero priso mi ka na. Abogado mi ako. Hilo di ay! Bugados imong mata, abugados imong ilong, ikaw rin abogadong bugo. Good. Ngita yung mapriso. Ay, Unsa? Ipapriso ko nimo? Sige, ipapriso ko. Tan-aon tag dili ka mapapas mong animala ka. mapas mo man kuno ko. Unya kisabay mo pa kaon nimo, ha? Nalimot ka? Ako'y tigpalit og bugas og sudan, ako'y tigluto, ako'y tigsukad, nalimot ka, ha? Imo lang kwarta. Oh, mauna di, ha? Oy, ay natug-us ba imong gibuhat sa tindirog balot, ha? Ayaw na gitug-us bang piduta ka. Kung ano, sa may buhat na ko, milay, ha? Imong gitonto, imong gihadlok. O sige, hadlok. Isultihan na nako siya kung unsay balaod. O may pricing niyang hihimo. Kung ibaw ka ba, ha? Abogado ko ko. Ilo man ang abogado nimo, oy. Kakapoy nimo. Kay ngano? May gitabangan na kang kaso di ay. O, unsay ngan? May gitabangan na ba kang kaso? Oh, no, Kinsa man? ato silingan. Si imong di, nagpatabang na ko to siyang kaso. Unsa man kaso ha? Jaywalking. So, bari, pagpuyo na piduta ka, oy. May pagmanindak ang tuba. Okay, dirty mo milay. Maayo! Maayo! Oy, unsay ato nang? Day na si Attorney Pedotski. Ah, akong bana. Dali nang, sud sa nga rin nang. Ay, salamat, ma'am. Unsa tada ituyo nimo sa akong bana, ma'am? Naa siya? Hala, kining wa para ba? To apas may puso ng laba. Ha? Nanglabad as attorney? Kining unsa da ituyo nimo nang? Pwede ako mahibawaan? Ay, kuan lagi, mamba. Nagpa-notary manggug ko niya. Nya, wa man iyang perma kay wa man kuno mabutang sa listahan sa mga abogado sa Pilipinas imong bana, ma'am. Nayati na. Di pa tao na abogado akong bana, ma'am. Uy, nakagraduate nag-law, pero wa pa nakapasal sa bar. So, wa pa yung tao na siya lisensya. Ay pagkabungot magudi ay. Ingon manggutong akong gipangutana ko na abay abogado diris dool. Unya siya may giingon. Mautong gianin ako siya. Unya gipangayuan man kunya ko sa kalibo. Unsa-unsa usa ka libog yun? O lagi. Kasad ang imong bana, ma'am, oy. Mangilad man. Ha? Ma'am, kanang ako lang mangayog, sorry, ma'am, ha? Pastilan, ulian talang kasi mong usak libo, ma'am, ha? Ay, di, madam, ma'am. Ang akong pagbalik-balik din, hindi ka bayrag usa ka libo. Unsa buti may pasabot, ma'am? Bayri kog 5,000. Di ko mo reklamo, ani. 5,000? Oo. 5,000. Agig bayad sa akong pagbalik-balik nako dire. Gasto nako sa pamliti. Ug dili gani ko niya bayran anang kantidara. Ikihan nako siya. Ginoo ko. Perting surukag bis akong dugo sa gibuhat sa kumbana. Mga pagpauli gid niya. Suko ka dahil. Sobra! Ano ko Sobra na kayo imong gibuhat, ha? Ano Kani mo ko mga taon? binuang ang gihimo, ha? Permi ka lang yung maghatag akong labad sa OP duta ka. Ano? Kalma lang. Dahil ka, makala. Abogado, taong ko. Abogado ko. Abogado ka? Ayaw na. Dahil mapreso ka na. Physical injury na. Physical injury. Bisag fiscal injury pa ni. Labad kay kastadan, bisag unsaon ka. Labad kay ka. Abogado daw ko. Abogado?
Nakita na, uy. Abogado ka, ha? Bisag fiscal ka pa. Bisag huwes ka pang tuntuha ka. Hinampak kay kanda ko. Agay! Okay. Apa di ka mauman? Wa pa? Abogado daw ko na ayaw ko kang naani. Abogado ka? Ha? Ikaw rin abogado nga lumping nag-ong animala kanda ko. Unsa lagi ako sa taon, uy. Huwag ka may bakon sa imong sa, ha? Gusto kang mapriso ka? Nganong mapriso man ko, nga abogado man ko. Di pa lagi ka abogado kay wa pa kay lisensya. Huwag ka makapasar sa bar, ha? Barangon, di ka rin maglakot ko nimo. Pidot, hay. Pag andam-andam daan, Pidot, ha? Kay labing siguro mapriso ka. Ano ko taon? Ako mapriso? Ha, mapriso? Tanawon talang bitaw, ha? Wa ka mahibaw nga nahibaw na ang taga IBP. Illegal imong gihimo do. Ha? Usingan? Ano ko taon? Gi-report na ka sa IBP nga may practice ka nga wa pa kay lisensya. Nanawat kag mga kliyente nga dili ka pa otorisado. Ha? Patay ka na do, patay ka na. Mapriso ka ani, ha? Way siguro gipangita na ka ug malutsa na kag warrant. Patay na ka, apay na ka. Arestado na ka, arestado na ka. Day. Ayaw, minuang diya, day. Anong naibaw mo taga IBP yun, day? Oh, ang og di mahibaw nga kadtong nagpanotaryo nimo na palpak man kay gitan-aw nila sa listahan sa Integrated Bar of the Philippines, wa dito imong pangan. So ngano kuno nga ni dawat magkagnotaryo, ha? Patay ka na do. Mapriso, day ko, ani, day. Ay mapriso jud ka dong. Abogado ka nga mapriso. Ngot ito'y... Sige, pangwarta pa. Sige. Unya, ila-ilaha tong mga ubang mga piniriso ha, nga imo unyang makauban ha. Unya, tabangi sila ha. Ano ko taong tabangan man ako? Natural, abogado ko ka. Okay, Nagtuo kong naagay mo anhi nga mangita niya, pero wa man sad. Mao nga ang kanahan ni gara na sad nang warta lang gihapon bisag dili pa lisensyado. Kanahan jud kang dako. Unsaon ko man taw ning tawhana, uy? Unsay akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Milay. Hello, the press! Ma'am, good morning! Lord, thank you, Lord. Salamat May sa ngadlaw. Lord. Nga, salamat. May buntag. Salamat po, Mary. Okay, unya ang sender dato karong adlaw. Atong sender Ang at press si sender, Kuan, si Milay. Milay. Oh, si Inday Milay. Ganis Milay, ati press. Yung sa problema ang Milay. Pato yung asawa, ba na nga, abogado, ati press. Ay, oo. Bakit sa ito'y problema aning Milay, bam? Di na, yung ka, bam? Murag Okay, mangilad, kasulti mo, no? ani. Ang pagkabogado yung papa, monitoryo na sabi sa guwapan sa lisensya, mo nang ireklamo siya, ipahibaw siya sa katong kliyente sa IBP, Integrated Bar of the Philippines. Iso na ko sa bulsa ni sa kadurian, lamian ko rin niya. Dami na ba no? Nagbiyahe na to. Thank you kayo, mamta. Thank you kayo, mamta. Sige na, unya to. Niya, bam! Kanang naang mo na yung problema karo tungod kay kanang kutob sa primero katong iyahang ipalitan og balot nga nahurot yung taon ang balot. Nahurot yung taon ang balot kay yamang hulgaw na yamang hadlukon. So ito sa siya sa mga balao dati, Prince. Okay, sa eskwela Oo, na siya. eskwela man siya. Oo, niya, ang tindirog balo taon, ihasa kayong bata taon, niya maragkuan, ay nahurot hapit iyang balot, siya hurot sa balot ato ni mo, sir. Sultian to ni parting mga balaod, still lang. Mao to nga, ang iyang problema, kay nakang sige pangwarta lagi taon ni iyang bana ate face bam. Unsaon gili taon ko niya, unsa may buhaton ako, palihog tabagi ko niya, unsa man ka may pasultion Milay. Mangwarta gyapon. Nangwarta lang gyapon bisag dili lisensyado nga abogado. Mayo Di ba, gidili man na? Dili ay. Nga, doon na nakiha, kundi Dakpan kaso gini na? siya ate pres, dakpan gini siya. No? Oh. Naibalao da natin pres nga ug wa kay kuan, dakpan gyud ka. Di ka lisensyado? Okay, kuan na illegal man na iyang gibuhat. Naku ipaambit ni Dilan. Ya, sige ma'am. Dili sa Book of Proverbs, chapter 17, verse 10. Ano, kadit lang kayo, ha? Ano man? Ayo ba tayo go? Diretso lang 10. Oh, Proverbs 10. Proverbs 17. Ay, so good. Proverbs 17 verse Yeah. 6. Oh, ha?
Panultihon 17, versikulo 6, garbo sa mga tiguang ang ilang mga apo, sa mga garbo usab sa mga anak ang ilang amahan. Aha. Oh, kani kung maayo gyud ang binuhatan sa amahan, no? Oh, unya kung ari ka sa 7, sama nga ang taong tinamod dili mamakak. O, tinamod siya kay abogado kunuhay. Dili mamakak, no? Sama nga ang taong tinamod dili mamakak. Ang buang-buang dili usab musultig mga pulong nga undanon. O, tanawa na? Ug ipadayon diri sa kanang na ang ipadayon diri sa versikulo 10. Sa usa ka pagsaway makakaton dayon ang taong maayog panabot. O tanawa ha? Bisag yun sa siyang saway, wa man siya makatunan. Apa nang hungog dili gayod makakaton bisag kapila siya latiguha. Bitaw tinoda. Padayon sa verse 11, ang taong dautan ang ngita lamang og kasamok ug ang kamatayon muabot kaniya sama sa usa ka bangis nga sinugo. Kanong naabot ko na ning kamatayon, doon na may uban nga og dakpa na, mabilanggo na, maghikog magbilangguan. Dili sila kadawat silang silot. Tunla sa durian bab, tunla sa. Karon ako motiwas. Aya. Sa ako nang gingon, nganon abot ko diri sa gingon kamatayon, kay ang uban nag-abot sa prisuhan, kung dili sila kadawat sa ilang silot, sa ilahang, kasi tawagan ni, life sentence po ng litan, mo nang uban nga maghikog dito sa prisuhan. Kuno lang ni ako lan ha, kaya wa mo ko kaadto nga nakakita gyud aktual. Oh, pero sa ako nang ipangbasa dire nga mutugma kini nga ang iyang hambog tagaliog para nako, no? Kay mamirma siya, mang notaryo siya nga dili man siya lisensyado. Murag, nahog na ni mangilad. Mangingilad siya. Anak yun ang klasiya, mangingilad na gini siya. Bisag dili siya angay. Unya, uy, ano ni pahuway ka man? Bab, utsama ka! Nagton ko. Pag sure di, oy. Nahitabo ni Gulyat, no? Nahitabo sa ni Gulyat nga kanang pitong parte ka ng notaryo. Nahitabo ni Gulyat nga kanang katong among yuta dito sa Oslo nga nagkasamok lagi. Paglalis na mo nga gibayran sa foreigner, ang foreigner ulian sa kwarta sa nagbaligya. Kaya nagbaligya sa wa man kahibaw nga among gitarukan kompleto magpapilis. Mutong pagkahibaw sa foreigner, ingnan ko niya nga, is it notarized? Notaryado ba ko no? So, notaryado man eh. Muna, pagpakita sa abogado nga amigo na ko, ningon ako abogado nga, tuugbok ug balik, kompleto ni tanan. Kompleto tanan mo pamilya. Ay, kabala ka ng foreigner. Kaya ito anang, kung ano, nagmala na bitaw. Kay notaryado man, kompleto man. Ang abogado nga nagpirma, bisag mitaliwa na, kompleto man sa tanan. Di peras ani niya, kaya huwag yun sa lisensya. Now, nini karong nahitabo nga pananglitan ingon man ang asawang Gulyat nga wa pa ni abot sa ilahang nga nangita. Karon moabot man gyud na nangita, so mareklamo siya og madanag gyud sa sampa unsay sampahan unsay kanang pasakaan na gyud siya. Sampa naman pasakaan gyud siya kaso. Karon kay wala pa man ikaw ate Pres, ikaw usa man ka babae, unsay imong Abi na ko mingon ka ikaw usa man ka kaabogada. Dili, ikaw sa mga babae pananglitan unsay imong pahimangno pananglitan so sa ka mga bana nga nga bugiro, mamirma bisag wa pa lisensya. Sayop na yabang, di ka na maayo. Na, oy. Di ka na maayo manghambog ka. Maing daklon. May ganang hambugira, hit kay ko na ang hambugiro. Tinodi ato Di ko ganahan. Di ko ganahan sad. Di ko ganahan sad kayo anang unga hambugiro. Ganun, natural ra. Naturalan. Natural gawa ba? May manggani ka ng Pareha ko mabina, low natural. profile ka lang, no, di ba? Natural. Dili ka magpa showay sa imong kinabuhi, sa imong pagkaikaw. Ano ba, dili ka, low profile lang ka ba? Nga, walang. Kung ano magbase Tatay Digong, no? Si BBM, simple ra kayo, milyaryo, pero tagad yung mga pobre ba? Ato presidente, tagad. Dili ka ba proud, dili ka mapagadbuhon. Yung mga anak, magsinilas, maglakaw. Di ba si Kuan, former President Digong Gulyat, kuan na siya gawas ng abogado na himo po siyang fiscal? Oo. Oo, nga na niya. Mura lagwa, sa ganing yung barong yalang luluhoon. Simple lang. Simple lang siya nga pagkatao. Doon ay Atau mga... yung igawa siya sa gate sa ila tao natin, pres. Gatsinilas niya.
Wag yung bodyguard. Why ko yung ablibang? Nga doon na sa mga abogado gulyat nga kanang doon na sa mga abogado gulyat nga dili lang yun sila dili mausap lang kinaiya. Mas maayo pa kanay doon sila na abogado na Attorney Rufel. Di ba? Oo. tinuod. Attorney Rufel. Oo nga. Inigabot na to. Siya gawin mo una na to great. Ibig kita man Oo. great. Una Tinuod, unahong kita. Hey bam. Hello bam. Tinood Una na ang great. Kana bang mga tao nga magunaw na ba sa iyang mga suod ba, mga higala ba? Mo ni nindot. Kaya kasi Ma'am. magpaasi-asi man siya, abogado ko. Ano, hatanan, tiyaw mo ng mga balot sa kabasket na hurot. Tunod, di pa di karon na abogado naman sa nagyod si Sir Buel. Inig sugat na to, di gyud pa to ako abogado. Ano ri? Kasama. Nakakita mo Sama. karon nga abogado na siya? Oo. Nakakita mo? Kasama. Anak rin siya, wag yun. Kadto nga ako na hinagbugol-yat, abogado ka to. Nga naman, Naman. bam. Ako lang itutukan mo, yango-yango. Salamat ako na dito naman noon. Kung ako ang puzzle, Tihon.